Advance happy birthday. Ulan na tanga. Mga ano magtaas ng ginagawa. Kaya na healthy. Di na tubugan ng bugan. Di na bugan. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys! So nagaziuwan. Anja, migawas ko daris. Among kan guys, grabe kazang lapukan ja. Mga to lagi ta ko okra na nay kay isang okra grabe naghanag jadi man kunin sa pangipon kay mabughat unsa kuno ko. Dijara ko nimo mangipo guys. Kay delikado dili jud kuno mabughat guys kani atong ngipon na binagoperahan kuno is nanay. Grabe jud kuno bughat, lisod kuno tambalan, mao ingin si jadi jud kuno ko magbughat-bughat. Guys. Kuang kuno sa nanay okra kay kuno ko pa kuang okra. Nanay. Hindi po kaya ng okra kasi mo nang halo. Pagkaon na eh. Nanay mo kuno ipo. Napa nay? Hindi mo kuno ko pa ipag nanay. Okra kayo bughat kuno wala kuno nanganak. Ay, labaw pa siyang anak. Wala. Di ablo bas nanganak nay. Adto tin nang operahan nay. Hala. Wala na pa na uy. Naalagi, saan lagi? Wala naman. Napa. Garden. Ang gipakos na nanay og okra guys kay di ang kuno-kuno pa ipon kay. Uy, anda. Ako, tamog. Ambak. Naglitak. Wala na ba na? Naghitak na ba na niya? Ano na katuban niya na? Suot man ko. Ikaw ra nay? Ah guys, banguan kong nanay okra guys, kaya ang karagan kaso na. Sa kuno kong tagag okra. Nanay. Pwede ko pa kuno ni sa patamakan na to guys, kaya mangusog kuno ko sa mabaghat. Pinanggagaso kong madir ba? Hala doon na nanay. Iwan na pud. Akang ko agsarok. Na. Ay guys, ganihan na ni sa hapon pero na sa pindaghan. Hala. Naghanap ang buwang ng iwan. Pinaguna naman eh. Nagdahi. Anong basket na eh? Buwang na. Isa pa ba? Salamat. Ito. Kasi nga. Oh, Yang siap-siap man. naghana guys. Pero makakuha kananay ko. Katengah rea ha. Di, dan mo kasabay mo kon din eh. Aw. Mas pa mo uli. Mas pa may kasi kung di mo damang ka itong jang lula anda kay. Mas pa mo uli. Gamay ri ahog ka na si Banjilin anja na ginamos jang humot. Ginamos si manang ang humot. Ang humot ta jang ginamos. Mo na pa baka po. Naminta rog na aro na pamas manang. Godihan sa ito basta kanyang tugmuli. Sakit lang pikas lawas pa pagkatumba ni na humot. Kaya nang hindi man maghini, just man di po. Baru, Yung kalitag ka ngipit ang pananaw ko kabalans ang dagag ang bukol. naman yun, yung taman. Adlok. Gatas, huli gatas. Na may gatas. Ha? Naman. May ilo gatas. Katama. Anagana. Sus, mamaligza pa din nanay. Kita nanay no. Ato ko ana makakay ko basa katang tanaw natong Tanong diyan. ka mo blagas ko bata. Dani sana ibilin kapos ko basa mo tanaw guys. Nakuni ko basang nanay subos. Hindi ko dahan ko basa. Si nanay guys na award. Na-awardan sa dinis sa kuan. Adug ko uwab ni kada imong gi-upload. Si tatoy naguna. Ha? Tatay nagingan. Ako ni award sa barangay kay kan mo pud sa tanong dari. Apo yun na ay kuan. Kung di man din ta. Manguha ko. Lagi na to. Ako rin mo lagi kay Nagbalik. tanong ng tao. Dapat ni pipino. Ate ko wala pipino be. Ha? Tunok man. Dapat tinyo kang lupa. Ang tanda ako basa kay wala ko kangari.
Ako na dyan kubasa. Hala, tagay kasi ko kubasa na maguwang na. Sige mag-uwan, di ako pangaris ang kubasa. Tapay ko na patulan ay. O ay patula, usaraman. Ada na kay isar gid ko ko. Ada ang kubasa oh. Ano Sado naga? ha. Wala din nagdijak ko dia. Ano kasirang kamake? Kuan di suro ni. Ansay mo na ipamaligza na Bunga na ito. Apa na ito ah? Ko agad ni manap. Tapa na ito ah? Hala, nagagbunga tapos ito mo Ya. Nagagbunga dyan na Apa na? Napo na ah? Dia duha tapa dia po dia na tawa. Hala, nagagbunga. Napo do? Magda. Nanay, hala nay. Nabungan lagi dia po dia. Hala nay, diyan nay. Dabong palagi sa paring September Yan, siguro. nagpilay mirong harvest patula na. Gihatag na nga. Nalang po buwak na to. Diyan, kamatis. Mao pa na kamukbunga basta dulog hanot tadyak ko ubos to dun tamo. Ah, daliran nanay. Dali na mamuwak. Mo pa mo uli na to. So, mawa na niyangat ka pagkakaon ako. Luwi na sa ati, iti, luwi naman nila. Diyan, kay sayang man. Hugasan Makabong ka na. Pati batong. Oo, lagi mo pagdala kay. Sana mingon na ng comment na. Kung kuno mo pada ipa LBC. LBC kung LBC na. Lagi na si Jaka nang dagang ka benefits ti. Nang maroon. Say, advance happy birthday. Nasa tanga. Daan tayo. Parang may ang pagtaas ng inabuhi. Parang na healthy. Di na kubaga nagbugan. Di na kubagagbugan. Nakuha. Kubaga nagbugan. Dala sa man ni bukag kanaba o man ni boss ang tuwa nga man yung hapit. Kuha. Dali na lang mo Diba siya? Pinatawag nga mamin dyan na kasunod kumul. Step eh. Sunod tuig. Balik na buhil. Buhil. Pinagbalik yung muna na sa kawando. Kay Bana. Di ba na? Hindi mo una pagkapakasal lang. Ang batang baw pa man ko. Kadimi! Ha? Gusto mo maging birthday TV? Ali day, kantay. Griti na anday. O pagani? Kantay, kantay. Okay. Maging birthday TV. Dugay ko eh. Griti na anday. Kantay ba? Dugay ko niya sa ito. Dugay pa TV? Muli nami. Salamat, Nay. Sa papangipo, Nay. Nalawang na. Nakuha na napalpak ang atsal na lata. Ah, ha, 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 ha. Kaya hamagin dyan ang artist. Ano kung ikilawan, di mo good? Tamang good. Pasalamat kung galata kay kami po. Kurang kita lawan sakto ra. Gatad ko naman yung Ruby kaya di mo ko karsa kada. Paasa bagat. Hati po nga tawas ka. Gamit ang cream siya. Ha? Hala, yung muhang luto. Sa kay Layla. Hala, gibuhag beres. Gani po kasi may ito ka muli. Hindi na na ibilin. Dala na. Hindi na lang naihatid. Lahat na kulit tayo ma. Eh, matisinti pa rin yung bukim. Ayaw! Kay, dito kayo magpapakot kung ibag. Tara na. Ato sa meter. Huwag mga lawa. Ang laba ko sa masinina. Ako'y laba. Na, murag. Bakit at kukunin mo na? Ay! Bakit ang kasublag niya kuko? Ako may tiyo ka sa kung saan yung ha? Ako sa nag-kiss na. Bakal ko sa imig dilaw eh. Kaan pa di ko ng tuloy. Kami man ang toy. Tuloy. At si Bo, di mo ka makagtuloy eh. Kaon eh. Mabasa tiro ba? Ato na mili. Oo, pa ko'y vlog. Pa ko'y vlog. Ay, ato na minay. Niniwan ko din, oh. Wala ako rin nagdiwang ino. Bitaw. Diwang ko gamay. Lutan tayo. Kulok mo niya, wang napit ka dyan. Flor! Muna mini mo, Flor!
Kamulabra ko dito eh. Pasensya na kas baho ha. Gibahoas pero rami sa atsara guys. Nangadzad sa atsara di ay baho kuno. Ato sa mitay. Dami nito ka. So sabi tayo mitay nakadamig daghang katong okra. Tagyatad ni Rubio. Ito nami. Ngay murag basak. Yuko. Alang magkano. Oops, careful. Nakarinak. Kamu tadi kabagat. Diya guys. Diya mag-asawa sa Amerikano yung labay yun. Nag-backlay man rin si Jag. Amerikano to anong tas unahan. Parang tamak-tamak sa lapok ning asawa sa kano. Ito bangsa. Saya matsatsara di ay. Yatad mi dira guys. Taman sa way lapok. Namo na guys, agamang kasada dani first lot. Ay, sini ba kayo? Masaan mang di mo ko kadag bagat ma, bagat man ko. Oh, hatod naman na video. Hinara na ka. Di ka nang pipirbag na lang ang ate. Gay na ka. Busog na gazud miss ko an guys. Parang kalapok. Dato ra manontong lapok sa Deus Amo anja. Parang kaluoy, in taon may nagda kay hatod mi Mama Ruby dato ra man tutub sa lapok. Si mi nagda sa among okra di ah. Ay, Kay ni mas nanay di ko no ko paharsahan kay. Pabugat ko no ko. Tabal pa ko sa anak. Na, sino ako tiyak bagad. Ga. Gamay ra hinang panagat na mo. Katsara na si sa okra og kung pangwa lagi naman tong gulay ganin nga. Hindi na akong nanay, di ko na ko magbagat-bagat kay. Kas ara ko nang baghat. Hadkibaan ko gihing nanay nga. Kuan, nagpaibot ko no nagbagat ja. Duha kinsira ka no kaadlaw na. Matay ko kuan, baghat hadlo ka din nga na di ay. Ano guys nga, di sa ko magarsa-arsa.